makawatan dining dapita. Kung sa sagdi makakawat, wa masay makawat ko dinis amo sad. Sira ko na lang. Uy, sana ka. Tao. May tao nagbuyod sa mong nataran. Ginoo ko. Kinsa na? Ano may tao nagbuyod dihan? Ay, kanaogon ko ba? Pati nga liglig datang tao na niya unsa kay ang buhaton ako. Kung datang tao pasad na kanina pa unta na niyang gilabdan ni. Ay, Ginoo ko. Kanina pa niyang gilabdan si Inday kay abli man ning bintana. Ug bakasod bang gid siya. Wala na. Akong susihon manaong ko. Oh, ni anak ko siya. Ginoo ko. Si Dave man ni. Ang ako maling anak. Ay, Ginoo ko. Dave. Unsa man tayo na itabo ni muna kanong di mo ka maghigda siya ta. Dave. Ay, Ginoo ko anak. Hubog ka. Ay, Santisima. Unsa o tabakas pagdaron sa taas ka di ba tao kung kanaog ni mo dong. Dave, mataw na dong, be. Ali, aga akong takapengos ato. Dali na, nak. Ay, Ginoo ko, Diyos ko. Oh, mimigda ka naman sa kaugalingo na mong sinuka. Nakuhan ko na siya. Ay, unang higayon nga naginingon ka ini. Di ka ba yung taon mo inom do? Dili ka man nabako, pero karoon ka hubog yung taon ni mo. Mihigda ka sa ugaligon ng mong soka. Mimi, ayaw mi biyahe. Okay daw ko. Balik Nak. ka. Kung nasayon ka palang skibati na kung kaguuli di hitabo ni mo. Murang di ko po na itong kasing-kasing, anak. Mimi. Dave. Ga. Dave na. Woo! I love it! This is live! Babe, sabog ka na. Let's go. Ubiyan ka din his party. O ba mga magiging party sa imong higala, babe? Anong muli naman ta? Let's stay a little bit longer, babe. Let's enjoy! You're drunk. I'm not. Yes, you are. Let's go. Killjoy! Ang saan ako? What? Gusto ko masahong ko ni mo pa yung sasakyanan. Gusto kong masayod silang tanan nga imo ko. Ug ako ka. Em, stop. Ikuha na ka sa atensyon sa uban. Gusto pa? Upasin ako. Mulakaw ka paingon sa sakyanan. Ubiyaan ti ka. Kugos. No way, nga buhaton ko ka na. Dinis dagang tao. Let's go. Agbayan ta na ka. Aron ba kalakaw kag taro? Fine. Oops. Pagtarong. You're not sweet. Damn it, Emmy. Behave. No more alcohol for you, woman. Kanabat sa kong Mata ka na di ay. Nay, Oh. ni ako spy. Naabot ka kanina kadlaon nga hubog kayo. Nay. Dave, na. Pahila ka lang ko na gusto ko mapahungaw ang kasakit. Dave. Maragi kamatay na ako ang kasakit. Pero hindi ko may mong mamatay kay may anak ko nga nagkinahanglan ako. Ikaw, kamo na lang naghatag na ako. Hindi ko kusog na ron nga mo padayon. Anak, nasayon ko og nakasabot ko sa imong dibat. Sakitan kay ko. Kaya huwag kay mahimo lang ni mo, anak. Huwag kay mahimo para di mo. Hindi ko mahimong makigtunga sa kasakit na imong gihangpit. Mahal ako si Imi, Nay. Huwag kang labing sakit. Kaya dili ko magkahimo sa paghikalimot niya. Ang napag-apukos paglawat niya, bisan no sa higayon, nga mabalik siya na ko na eh. Labas ako. Shit. Dave, batagi kong tubig init. Labay ka ako. Dave. Insay imong gitawa? Dave. Oh, shit. Kinsa ka to? Kinsa tong Dave nga imong gisangpit? Babe. Kinsa si Dave? Kinsa siya?
Leko! Leko! Kaginawa! Babe! Babe nga no! Ang sinayman akong sanga! Imaw akong gituok! Patyon ko nima! Yes! Kung magtinunto ka, You think makahimo ko anak ni mo? and you think I don't think na makahimo ka, Babe! Josh! No! kinsa si Dave. Akong igagaw dito sa probinsya nga may madali-dali na ko ang sugo. Naanan ko nga kung makainom ko, yan ko andaman og init nga kape sa akong pagmata. Og nagtuo kang mutuo ko. Babe! Kuwang sa pangisip ka na tawhana. Hinungdan nga, naana mo mutipon sa pagpuyo. Wanay ginikanan. Ug kanilay magkatiman maong naana mo. Oh my gosh! Patyan ko ni mo sa sayop lang ni mga pagtuo. Masakit sa mong liog. Dapat juday ka na ako. And what do you expect? Na mag-sorry ka. No! There's no way nga mga yukog pasaylo. Nasayop man ko, uwa. Dili ko ka na buhaton. Mas may na masayot ka. Karoon pa lang. Sa kaya na kong buhaton, Emmy. Kung ako'y tuntuho ni mo. Kining tanan ni mong natagamtaman ka. Hubuon kong kika ni mo. I may be generous, but I am also dangerous. Hey! Nga pa naabot ka man, Ana. Look at me. Babe, look at me. You think pagkahimo ko sa pagtunton ni mo? Human sa tanan ni mong gibuhat para nako? Babe, no. Buang naligid kaayo ko kung buhaton ko pa ka na. You, Joshua, is like a dream come true. Gustuhon pa ba na akong mahigmatagi kan sa akong dam ko? Kung suod ni maong dam ko, naakauban sa akong mga pangandoy? Ha? I love you. I love you. Wanelain pa. Dave. Oh, uy. Natog maday sa tatay ni mo. Ayaw, tapa. Tuyok tatay, huya. Ang dahon ko ang tagkaon ko. Waong ko na mukhaon ganina sa pamahaw. Higura na mihigo kong sabaw. Gidadaan na lang utak na ako dinis inyong kwarto araw makakaon. Pero natuhog man di ay. Nale, uban ko dito balik sa kusina. Uy, Ay, di ka mo ba na ako? pantay man ko tatay. Hapo-hapo na ko iya uyo, aron tuyok siya tarong, aron di na siya hiyak. Uy, mihilak sa tatay ni mo? Kita man ko, tago-tago tatay hiyak, pero kita man ko yuya. Yuy ako tatay. Di na ko bad, di na ko hiyak yuya, aron di na ko ula ko tatay. Wa naman uyi ako mama. Dili na yang kumingaw ako mama, aron di na iyak tatay. Tingong ka di ka mahilak. Lusot na sa ko ice man. Tuyo ra iya. Helen, hindi. Ako kanta ako tatay iya. Aron di na siya iyak. Kanta man ako tatay sa una. Aron hiyom ako hiyak. Yuya, bye. And good night. In the sky, stars are bright. May the moon, silver beams, bring you in your dreams. Close your eyes now and rest. May this hours be blessed. Dye the skies bright with dawn. When you wake with yours. Ginoo. Tatay. Yap-yap ka iyin, tatay. Yap-yap ka.
Nagilak siya naghapuhap sa agtang sa iyang amahan. Diyos ko. Kaluoy sa amahan ng anak. Inday. Ali. Ali ni Lola. Di iyang ko, Yuya. Wa man ko iyak kutog. Hinayaman. Tuyo raman. Iya ako, Yuya. Wa man ako tingog. Kantayang ako, tatay ako, Yuya. Aron, okay na siya, mata siya. Tuyok na, tatay ko. Nandito yang ako. Bahaya sa iyo. Sige na, tatay ko. Tuyok na. Tatay ko. Tatay. Tatay. Tatay, yap-yap kain. Tatay, ha. Yap-yap, ha. Ilin. Ilin, anak. Ikaw? Ako, sir? Yes, you. Kadiyo, sir, ha? Muna ko dilista, sir. Kadiyo, sir. Oy, kamu ba? Kadiyo, sir, ha? Samson, kikitawag ko, sir. Dulong ko na nga muna to, basig. Dura ni tuyo ba? Basig, may yun ni, o baka, tagan tagbunos. Sige, kadiyo, diya sa mga. Okay, sir. Hey, sir, may ngapon, sir. Follow me. Alam ko siyang tungod. Huwag gimusulti yung siyang tuyo. Isang ko kabalaka nila. Sa ko yung tuyo, no? Sundon lang ko. Kaya basig masuko iniglingi. Huwag ko musunod niya. Unang igayon nga gipatawag ko niya na. Pero may mitami siyang panaw na mo din sa among gibuhat. O baka mutanaw dos layo. Pero karong gipasunod ko. Yay, kulba na dista. Ano magani eh? Sir, anong gipasunod mo kung mo din sa mong opisina, sir? Pipila ka simana na sa bunga. Nagtrabaho din sa akong resort, di ba? Ay, sir. Ubay na sa minahin mo, sir. Naman ginamo ang ubang treehouse, sir. Nga mong gipahin mo sa masawa ba? Nagabantay ko. Oh. Lahi na ang imong ikauban karon nga tao. Kain mo na katong kanunan imong ikauban nga usa ka lalaki. Si Abay Dave, sir? Yes, si Dave. Ako, sir. Maulagi. Daot sa babae, sir. What do you mean nga nadaot sa babae? Ay, gibiyahan sa kapuyo, sir. O, nagsige lang inom-inom. Nadisperado yung taon, sir. Luy taon kayo. Butang na matutukan na. I could see. Ha? Dolra ang inyong gikan ining mga resort, di ba? Ako, sir. Sa Picas Barrio, sir. What was his family name again? Ha? Yang apelyido. Oo. Kuan. Sa ito apelido ng bayo, eh. Gusto? Iyas, sir. Iyas. Yes. Oo, sir. Iyas. Mato di mo nga nagsige na lang og inom si Dave. Wa ba makabadlong ang iyang mga igsuon o ginikanan niya? Ay, wa man na siya igsoon si Abay Dave, sir. Bugtong ni isang anak, kay pinangkan mo ko na yung inahan, sir. Allah, patay. Patay yun, libak na ginila. Isgo traday. Tinuod mo, sir. So, wala maminyo og lain ang iyang inahan? Ay, di kay wa maminyo og lain, sir. Wa gyud maminyo. Mao ba? Sige. That's all. Magagawas ka na. Ha? Sige, sir. Salamat, sir. God, gusto ka ko sa akong pagtuta. Siya ang kinahanglan masayran ko ang tanong. Ano mo ito na? Ito, sir, amuro mag-na-internet ni Abay. Basig, nibuo na siya nga lahin ang may trabaho din ni Karon. Balik ako sa pisto, eh. Pero, libog ko na. Libog ko. May pag-striktura ba nito, ha? Pero, ay, mag-isa din na mo ni Abay. Ano mo ka, ha? Wala, yay ka. Yay ka na. Bayot maka ni Mr. Lim. O nakagusto niya by Dave nako.
Pero di sa tingali Di sa tingali kay minyo naman siya. O pinangga ka niya ang asawa. Pero, ano ba ang nakunahunap ang kuha niya Lauman pa naman ginakumayo. Kuryoso naman to siya. Balik na ko sa pisto Tatay! Piling! Piling ka, tatay! Matagba ka! Oy! Paginay. Amin ko, tatay. Awa, tatay. Awa, na ako 5 stars, tatay. Pride kay ko, tatay, no. Hiwa ko, nimo, no. Dave, nag-inom ka sa akong pagikan ganina. Kunya nag-inom ka naghihapon ron sa akong pagpauli kuha sa imong anak. Last na ninay. Angay lang. Elaine, lakaw na inday. Pag-ilis ng uran, ha? Kunya hindi ka man, pagkuhag binughang kahoy sa silong, ha? Aron makalungag nas lola. Oh, yuya. Wa ka maluoy sa imong anak, Dave. Naminghoy tahon nga human ka pakita siyang papel. Mura ra ka kuha. Dili ka na gani makahatod o kuha niya sa eskwelahan. Kung mag-iningon ka na malang anak kanunay, dili lang ang imong anak ang imong mapasagdan, kundi lakip lang imong kaugalingon, di. Nadag-asa na bungot mo ay nabiyahok ng imong naong. Naglawom ng imong mata sa kanunay paghubog-hubog o kanunay pagtukaw, paabot sa babae nga bibiyan nimo. Mabalik pa si Amy, nay. Kung ibalik pa siya, dugay ra. Kung nawili pa siya nimo, ninyo, kung sa inyong anak, hagbay ra siya mipakita din, he. Pero wa! Nakaamin ko na si Amy, nay, Nga mahal mi niya o dili niya kayang mawa mi niya. Kasiguro ko, nanay. Ug hangtod karon nga dili pa siya makaamgo, mag-iningon ka, anak. Hinahinaya ni Wos pagguba ang imong kaugalingon. Sahi gayon nga ba tinuod nga makaamgo man si Amy? Kung makaamgo man o galing, wa na ka, Dave. Wa na ka. Pasakiton ka na. Ug dili kayang inahandra ni Elaine ang mawaan niya kung dili lakip ang iyang amahan. Nay, Wa ka maluoy si mo, anak. Ang bata nin taon ang may adjust. Kay ang iyang amahan, nagmahuyang man. nay. Si Amy, nay. Si Amy, nay. Anak na kasabot ko. Mahal ni mo siya. Pero wala siya. Mas gipili niya niyang kaugalingon kay ninyo, ngayang pamilya. Musa pa dayon kas pagpakabuhi, nga wa na siya kay may anak siyang gibilin, ubos imong pag-amuwa. Nay, di na ko kaya. Kaya nimo. Kinahanglan nimo kayahon, anak. Bangon, Dave. Nakinahanglan pamili mo. Ambibe. Iyo, nay. Ambin, Ang binanay. Last na lagi ni. Last na rin ako inom. Ginalon ko, anak. Aron nga makapaway ko, nay. Kay kung dili. Tingalig mahinayon ako sa kabuang, nay. Dili, nak. Dili, kini ang imong gikinahanglan, Dave. Dili, makatabang ang bino sa imong kaguol. Ang imong gikinahanglan mo pagdawat sa kamatuonan nga dili tanang love story happy ending. Kadungog ka? Anak, maluoy ka sa imong anak. Sa imong kaugalingon. Sige kag inom pero ang ay kaon-kaon. Mukaon ka bagadi. Daga na kayang tulo ka hungin. Si Bakong masakit ka. Magunsa na balo niya si Elaine. Dili ka mamaluoy mo biya sabna mo, anak. Adik. Muta na magkita kayo natin, Roy.
Salamat kay sir ha, nga. Giatod taon minimo sir. Kasi taon mismo plite sir. Ngit ra ba kayang nag-overtime ra ba mi? May na lang gani. Kay so di taon mi sa kanan. Bisag taghan gimi. Salamat kay sir ha. Salamat sir. Don't mention it. Sir kanong giatod taon minimo sir ha. Kau pa ni lumor ba kayo sila? Ay, sige na. Nagkaminom na taon din sa kilid sir. Nagsinikhan na yung taon. May tuyo ka niya by Dave, sir? Concern lang ko sa akong mga trabahante. Matod mo nga kanon na siyang nagubog-hubog, dili ba? Oo, sir. Nag-ato na to si Ilaron, sir. Labi siguro, hubog na sa to. Oh. They're here. Diba lagi ka na sa ila, sir? Ano nakatulog-tulog ka din, sir? Oh, lah. Ang nahan man niya by Dave, nagdagan pa yung siya lang. Siya yung isuon. Sa ilang ni Punso. Oh, ano ka to? Ana? Ano nakailang kasi inahan niya by Dave, sir? Kalit na kanaok. Ug tuwa pa ingon sa bahay nilang noy Panso. Panso na naman Punso eh. La, uy, kamu ba? Sige na nung gitig kayo diyan doa. Hindi na ba mo katawa? Dali na mo, una. Sa di mo, arera mo dali sa kanan. Maglikod-likod na mo dali sa auto. Kay muna lang kung naog ninyo. Kay murag, di ni maayo da. Nagdadali taon sinang anak. Nagdagang taon. Bahala mo di ay. Okay, pag-itig kayo lang mo. Manoy! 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 Ana! Ha? Kinsay? Nalimot ka na ba na ako? Tabagi ko. Ang akong anak. Ang akong anak. Ana, niya ka man lagi. Sabay na hitabo nga kusog ka man kayo nakapanugtok. Dito man kukusupan niyo. Yan naman, ha? Oh, anong niya ang natuhala din eh. Kung sa gibuhatan na niya din eh. Nakaako ka pa sa pagpakita din eh na mo. Human sa pipila katuig. Manoy, pagpugong, di na may nugdanon ron. Si Dave, una ang tos pagtabang ang akong anak. Unsay? Oo, unsay na itapos akong pagkumangkon, ha? Mutabang ko. Wa, may magpinangan ni mo. Nabuhay ang akong igsoon o kang iyang anak sa pipila katuig nga ka. Busa ko kayo. Manoy, pagdali! Oh, na, nagsunod ko. Okay, ikaw. Ayaw pagsunod, ha? Sir! Oh. Sir, kailan mo ni Punso? I am following them. Ha? Sir pala. Inumabit ako, kailan sila. Pero bahala rin eh. Musunod lang ako. Basig ko sinahitabo. Paluwing sa ko nila, paluwing. Naguntihan. Kasakit. Dave, Tay? Dave, anak. Ni Ana bistiyo ni mo na. Ang sabay na hitabo. Nagisakitan ang way sa tiyan, Manoy, si Dave. Gipainom ko nagtambal. Giaplasan. Pero nagpingit paghihapon sa kasakit. Silang kang bata ka. Huwag ka naman go'y kaon-kaon ug tarong niya magsigi kapag yung inom. Noong sana nang atay ni mo karong bata ka, simba ko lang. I could help. Sir, ikaw, niya ka. Nasa ko, bay! Let's go. Bay! Dadun to siya sa hospital. Pero, Egi ang panglawas, ang mas may danon. Busa, dalhin na ka mo. Ikaw, tabagi ko sa pagdaan ni Dave sa sakyanan. Ang sarili, sir. Alibay. Barog. Uban ko. Ako po, Yuya. dili ka mahimong muuban, Elaine. Dili mahimo kay bata ka pa. Dili na kinahanglan dito. Manoy, ikaw di bahala sa bata, ha? Mag-uban na sa mo. Noy, ayaw sa ron, please.
Sundan ko na sila. Magkalago. Pero, salamat na lang sab kay naabot ka tong hinampak nga dako. Yuyo, si tatay. Apo, Mamatay na akong tatay. unsa? Ginoo ko. Ano manuroy nga nagkasulti ka manana? Kay sakit man niyang tiyan. Di man mawaya tambay. Sige man siya ayay. Mamatay na ako, tatay Yuyo. Dili. Parehas tatay ni Isang. Dili, apo. Dili pa mamatay sa tatay nimo. Gidalan siya sa ospital aron nga katambalan. Busa ayaw na paghila ka. Iniguli ni tatay nimo, maayo nagkadto siya. Timing may abot sir sa inyo, no? May nakatabang ni mo ba niya? Dadong pag sa hospital. Sir, salamat. Pero madada naman ang kasakit, sir. May epekto naman ang tingali ang tambal ganina nga akong giinom. Balik na ta sa agi, sir. I insist. Kinahanglan kang ma-check up. Wa mami kabayad sa doktor, sir. Mawalik na tas agi, Daniel. Kailan silagi mo nang? Anong kailang mo sir nang? Daniel, sige na. Ibalik na lang ng imong sakyanan. No. Ipa-check up ko nga akong anak. Gusto kong mamawi sa dako kong pagkuhan ka niya. Anak? Oh, nayari kita sa ospital. Nay, Pasabton taraw niya ka, Dave. nay. Yay. O di ay. Yoyo na ni mo ba yay? Yoyo na ni mo. Ang akong tiyan, imong gihapak. Virtual, ang samang ka. Sorry nang. Sorry abay. Sorry. Last round na lang gid ako. Makapauwi na gid ko. Grabe na gid kaduka, oy. May mga nangabot ka pasyente. Ay, ng doktor din eh. Sir, hain lang pasyente. Jenny? Dave? Jenny? Day, Jenny. Wait. Kinahanglan mag-check up una si Dave. Karong pamangka. Walang makapakita na ako. Dave? The patient need immediate medical attention. Kanita, Dave, ikaw ang pasyente? Dali na. Ayaw na ko, boy. Kaksaon ako. Dave. Nakatuog na yung taon siya. Sa tambal ka na nga iyang giinom, manang. Nakatuog das, Dave. Makabiya ka na. Ana, may mo bang magsulti Wa ka? na tayo angay pang panagsultihan, Daniel. Dagan. Please. Just give me a minute. Please. Ako na'y bahala din ni Dave. Nang ana, humanam sa lang akong duty. Tana. Dave. Dave, ako magdahom nga sa ingon ining paagyata magkita pag-usap. Kadako sa imong kausapan. Kibungot ka na. Umihugo ka og maayo. Unsa na ba dahil nahitabo ni mo, Dave? Huwag gid ko masayop sa kong pagbalik din sa supo. Gikakita tagit ka pag-usap. Dave. Dinhi ta magsulti. Kung may gusto kang isulti, sige sulti na. Kay balikon ko pa ang akong anak. Atong anak, Ana. Ako lang. Kay diyang nasayran ko nga dako pa diyang ninyo o giilad ra ko nimo.
Kitantangan na kasi mong katungod nga mahimong amahan sa akong anak. I'm sorry. Pero dili ka na makapapas kamatuoran nga anak na ko si Dave. I knew it. Sa unang higayon pa lang nga nakita ko siya. Lahi na ang gibati ko nga luksos dugo nga ito kaniya. He reminds me of my youth. Liwat kayo siya na ako kaniadtos batanon ba ko. Ang iyang hitsura. Ang iyang baro. Pero wa siya maliwat nimo. Tungod kay dili mangingilad ang akong anak. Ay kugaksan nini. Buhay iko. Buhay iko. I'm sorry. Kitalimtan ta ka. Nawa ka na sa kumunauna kaniadto pa. Pero marumi balik ka man. Pero kinahanglan pa mang imong sa mukon pag-usap nga akong kalimutan na yan. Ha? Palayo. Palayo ayaw na makita pa naman. Dili. Dili na ninihigayaw na. Dugay ko nga. Dugay ko na kamang ipangitaan, ha? Dako kayo kong nahimong sa nimo. O pagkuwang sa atong anak. Busa sa masugot kang sarili. Mamawi ko. Ihatag ko ang tanan nga alang sa atong anak. Mamawi ka? Ug ang imong asawa? Dili kinahanglang masayod siya. Dili. Dili ko mudawat sa imong tabang. Please, Ana. Please. Wa kapag gihapon mausap. Barugan mo pa gihapon ang imong prinsipyo. Tungod kay minyo ka. Ug dili ko gustong makaguba og pamilya. Oo, minyo ko. Pero amahan usab ko sa atong anak. Atong anak gawa makailan nimo. Kaya mo siyang gitago na ako. Please. Just give me a chance. Dili ko gusto masayod ang imong asawa og sulngon unya ko. Ipadiguro ko na mo dili niya kini mo sayran. So please. Gusto kong bation ang bation sa usagamahan. Kung ikaw ba niya kini. Gusto kong makasuway o gakos sa usakanak. Wa boy anak si mong asawa? Wa mi kasahi. Hinungdan nga buot mong kuhaon gikan nako ang akong anak. Mao ba? No. No. Dili ka na mao nga akong intensyon, Ana. Tuhoy ko. I just want to be a father to our son. Please. Bisit. Nahulat na ang cash nga ako gibit-bit din sa kasino. Pagkalagod. Pero mo man ko makadaog karon oy. Dili sama atong dito ko sa laing nasod. Dahil walang higayon nga nakaduwa ko ang kasino pinaagi ni Josh. Swerte kay ko ato. Naka-jackpot ako. Pero karon, bisit. Gipwisit ko tibuok gabi eh. Ay, ko cellphone. Shut up, huwag ko magkabantay. Tingali, magkapila na ni manawag ako si Josh. Tom! 15 missed calls? Shit. Hello, babe? Oh, so, naibaw ka rin kung saan sa pagtubag ni mong cellphone. Sorry. Silent magod ang cellphone. Mahuwa ako magkabantay. Oh, kadaga naman di ka nanawag. Sorry, babe. Ayon ka, Niya ako sa kasino. Nagpalabay ko sa oras. pauli. Okay. Paingon naman sa ko nga mo pauli. Sorry na. Josh? Babe? Hey, huwag malagkanit mo, papay. Okay, fine. Paulit na ko. Hindi malas masag ko karon. Mas may pang paulit na nasag ko. Saan naman di orasa? Hala? Alas-tres naman di sa kadlawon. Shit. Ay, lang. Maulit ako karon dayon. May trabaho para ba ko ugma? Shit, Jude! Shit! Mayroon taga-katuhog na siya. Maghinil. You're home. Babe.
Hi. Ah, sorry, wa ko makahibaw. Wa ko makapahibaw ni mo kaganina. Kay, kalit-kalit ramagod nga, nakauna-una ko og palabay sa oras ba. O gida ko sa akong mga tiil paingon sa kasino. I'm really sorry. Di na lagi mausab. Wanna bet? Ha? Saan sa? Nga mo balik ka pa sa maong dapit. Babe. You really know how to burn money. Gilaay lang ko. Gipulaan na sab ko mag-shopping. Kapoy kaayo nga gikan sa opisina. Diretso pa uli dayon dinhi. Okay ra unta to kung naapa ka. Pero dili ba sa tanang higayon nga ni aka dinhi. Kanuna ra ko mag-inusara dinhi sa kondo. Someday gusto ni akong buhaton. Magsige na kog hangad sa kisami. Why don't you bake? Di ko ka mao. Then do something else. Like? Oh, really, Emmy? Ako pa imong pangutanon kung unsa imong buhaton. Why can't you be like other women? Busy sila kanunay doing something else. Imo kong ikumparar sa ubang mga babae? Nagikarelasyon sa imong mga kaila? Ang mga babae sa imong mga kaila, dili sama na ako nga nagtrabaho pa ubos nimo isip imong sekretarya. Dili ka gani magkapaila na ako sa imong mga empleyado, nga imo ko hinikog Josh. Nga naman na. Kaya dili ka proud na ako? Kay sekretary ra ko nimo? Then make me proud. Saon gani? Huna, Emmy. Huna, kung unsay angayan imong buhaton. Aron ikapanghambog ti ka. Gawas sa mga yun mong barog o gitsura. Isa ka ang akong ranggo. Unsa? Are you kidding me? Naabot ka lang yan ang imong pwesto karon. Tungod sa kong interes nimo, Emmy. Anaw, mangayo ka pa ug mas labaw pa niya na. Wa gid ay katagbawan ng tao. Babe pa. Ang sabi na gusto nimo. Sige. Dili man sab gyud ko gusto nga mubiya nimo isip imong sekretary. Kay tigalig baghar ka unya og bag-o. Nya mainteresan sa unya nimo. Pero kung gusto jud ka nga may lain pa kong lingaw, nganong dili lang ko nimo hatagan og puhunan alang sa negosyo. Unsa? May nauna-unaan ko nga negosyo. Nga bisan pa man ko nagtrabaho ko bus nimo, magkahimo paghihapon ko sa akong negosyo. Unsa ka na? Gusto kong magnegosyo og mga alahas. Unsa? Please? Busog na ko. Gamay pa kagikaon. Pila pa kakutsara. Mura dyan ko ang makuha ining lugaw sa panaksan, oh. Busog na lagi ko. Mao nang masakit ka. Kay mag-una-una kag inom. Ingon pang manang ana. Unya way sud imong tiyan. Karon di na ko masugot ana ha. Magmahay ka gyud. Nga nagkita ta pag-usap kay naan ako nga mukusi ana imong bugan. Oh, ngisi man ka diha. Tuo kag nalipay ko. Nga dili ta magkita sa ospital. Huwag ka malipay. Nga nagkita ta pag-usab. Nalipay? Pero dili unta sa ingon ini nga paagi. Masakiton ka, Dave. Kinapiyasa lang ng pagkasultihaw masakiton. Dili pwedeng gisakitan lang sa tiyan. Gisakitan kay abusado. Kaya, para sa man tungkusi sa kilid. Sa pagpasagad nimo sa imong lawas. Mau ba? Huy, Dave, awala hapit mayabo ang lugaw ha. May ganiwan ako masingkilin ng kilid sa lamisa. Kalit pala kagpamira og panggakos. Salamat nga may balik ka na. Uy, buhi na uy. Gara sa kagakos ta. Kagabi pa ka ha. Buhi na pa. Baho na ba ko? Wa ka kay ligo no. Pasalamat kang gwapo gihapon ka. Pero, nakuha ag 1%. Si nanay. Wa pa mabalik. Pero, niya na tulong tawid-tawid. Nga naman may isugo ka? Ako na lang. Ay kaikog, uy. Baga baya kag naong. Unsa? Makagawas ka na ron. Pasalamat pang waray komplikasyon.
Huwag gitawan mo resultang imong inom. Obananta ka sa inyo. Aron sa bakatultol ko, timing kay day off rin ako. Makatabi sa tas inyo. Daghan kitang angay panagsaltihan, Dave. Pila sagod ka tuig nga wa ta makakita, diba? Diba? Bay! Bay! Bay, Bay! Niyami, nagami gidaan mo pagkaon, bay. Mga prutas, uban ba? Awa, kita kayo ni. Kiyat-kiyat ay. Lamigin ni, bay. Lamigin ni, ginahan kayo ni. Kiyat-kiyat. kiyat-kiyat manggol na. Ang kiyat-kiyat yan ni. Ginahan ka ni. Kisa may gata ka na. Ikaw? Ako yun? Mahal niya. Tabangan rin tigagkahon ni, kaya malata mo di mahurot. Siri ni, ay. Nagpauban siya, paingon ako din ni. Naray. Wahing sud. Kumusta? Sir. Daddy, Sir. dagan kayo ko o kinahanglang ipasabot ni mo, anak. I hope nga natagan ko na mo gigayon nga mapasabot ka. Sir. Tuwa din mo kamangan ba yun? Puti pasabot. Tato sa ka. Giyag na. Nainay ka na nabagbiya ni Imi na. Basig mo balik itong pinakalit ba? Kung may baho siya nga, dato sa ka. Ha? Dave, magawasan ako ha. Ayaw. Dinira ka. Uy, abay. Pabiya ko ng palayla ni mga amiga na. Gabi ba may nakita niya, pero pabiya ko makilayla niya. Kita niya. Si Jenny. Akong sud nga higala. Jen, si Abay Berto, akong amigo. Minyo, og may mga anak na. Batiyas tayo lain na mo ba? Batian mong dagi layla ba? Di mo ko na maugod. Mas may na magkahibaw-an ay gimundaan. Aron way mailad. Huwag man gani ko mailad sa Manila, din hinahinuoin. Og sa Minyo pag yun. Pero gwapo. Storya tag tinuod. Alay, nagbutasan ni mga amiga ba? Bati ay, tawali ka ba? Bitaw ka nang salamat nga may nahimong suod nga higala di ay si Dave ha. Sama ni mo kabuotan, sabtang wa ko. Butan ra? Kugihan sa tingali, kay kugihan man si Dave. Gawas ana, ako lingon eh. Butan, kugihan, gwapo, romantiko. Tanan. Okay. Pagkutanon sa nako imong asawa bahin anaha kung tinuod ba. Ay, lain na, may nood lagi bati ay. First time mo makadto silang abay, day no? Oo, kay karon pa may magkita og balik. Oo, sakto sa yung bitaw ko. Nang, tingtingog sa diyan eh. Lumon kay karon nang unsa naman taon kay. Mo rin gwapo si Abay Dave nang kay gwapo mo kayo ng amahan ni Abay Dave. Oh, okay. Ni ko lagi ka day. Close na dita. Kita yun, sigiran na akong tubig na. Sama sa pagkasagid ni mo, wasan ako tuyo Sorry. Abi na ko gitoyo naman. At ang barong nang, luwat kay ni Sir si Abay na ko. Gwapo gina Sir sa onda kay sa batanon pa. Kay tanaw mo si Abay karon pretty gwapo ha. Muday nabihag ka nang. Gato kusog-kusog di kita na. Gitoyo gyapon din mo pagsigod eh. Gituyo na gito. Kabantay ka? Kay... Kabantay ka, Noy? Kay siya, Noy. Ikaw, Noy. Ikaw may akong ikasulti. Paano ko rin mo? Buwarom ko ng pila katuig. Murag unaw na ako, murag limar gig katuig. Nagkong manuya, ay kamay na. Gamay na tuod. Kinsira, Noy. Sige po na, pag yun. Ay! Hey, salamat. Taon kay nauli na mo. Tatay! Tatay! Pastilan. Anak, Wana ikaw yayay, tatay? Di na ikaw hiyak? Jen, ali. Dayon sa amo. Wala among Pinoyanan. Gamay pero hamugaway. Mas hamugaway ni dito sa bahay na mo sa siyudad. Mo na imong anak? Si Eileen. Day, bless ni auntie ni mo, Jenny. Tiyo, akong best friend di ay, si Jenny. Nagkita mi sa ospital gabi eh. Hi, auntie. Yes ko. God bless you.
Kagwapa ni mga bata, uy. Thank you, Auntie. Dayon no na mo, Dave. Kaya ni Armantas ganghaan mag-istorya. Uy, dali mo, dali. Ay, ko rin si kawan na eh. Ko kapila. Yahay, ko kapila. Ay, pasilan. Salamat si mong tabang birto, ha? Ay, sus. May unong kikyut ni Dave in taon, pero basig, ipangita ka na sa imong asawa karon. Ay, ngita ko taon. Pagtaon mo itong taon ko ato niya, eh. Ayaw siya nagsus. Papa, uliho na gali mama, oy. Ngita gali mo. Gipangitan dali ko. Pangitan dali ko. Tuara. Sige. Di ako na mo, ha? Papulion mo di ko sa kasawa, eh. Mingawa gini ko kasawa, kay gara siya. Apikig, panggaon man, gara sad. Balik na ko, abay. Balik na ko, bay, ha? Salamat siya mo pagpakuyog na ko, bay. At iyasa mo. Day, Jen, halito ko, day. Sige, salamat. Salamat, bay. Di, bay. Sige, Noy. Ay, lagi kong maluya na, bida na. Ay, ato na ko. Nang, di ka mo tingog na, ha? Ay, sige, ato na ko, sir, sir. Ali day, Elaine. Dali, kupot na ako. Dali, Jin. Okay. Mudayon ka? Mahimo ba? Kaya sa ingon, kung ano bang may uban pa maning tawana din ana? Ha? Nag-unsa man siya din Ay, kuging nang magpailad na sab kainin niya. Manoy, Pabawa na, pabalik ka na siya agi. Wa, ta, magkinahanglan og mangingilan din Nangayaw na ko pasaylo ni Ana. Ingon man sa akong anak. Unya. Ipasaylo resab ni mo dayon, ana. Manoy, Umans, tanan ni mong mga pagantos. Sa ingon lang anak kasayon. Wa na, gikalimta na niya sa di ko musugot. Pasaylo ako. Manoy, kung may mo siya nahimo na ako, pagikahatag sa siyang kanindot rin ako. Kawa, yun ako mahay, Manoy. Ang among anak, si Dig. Bahala mo diya. Puli lang ko. Amo na bahala diya. Wa naman ko kinanglanan din Manoy. Ay, kung pag-igo na, Manoy! I'm sorry. Ikaw pa'y nahimong hinungdan sa wa ninyo pagsinaptanay. Nalingaw ang bata o gugod-gugod uban sa imong amahan. Wag yun. Kadaghan na yung paghitabos imong kinabuhi, no? Daghan kay kugwa may baw Update sad, uy. Niya, Unsay niya? kining baya. Kami ni Tio ang nagpanday ini. Ang mga kahoy, gikan nasab sa among mga lubi. Ninduta, no? Kay baw ka ding mamanday? Mayuhan ako nimo. Tinuod? Oo, uy. Ganahan kong ingon ini nga bay. Bahay kubo nga modern ba? Unya may daghang mga tanom sa gawas. Nindot siya kay tanawon, Dave. Sila si nanay ug imi ang nananom ana, pero sagad si nanay gyud. Kugihan siya guys manang, no? Mm. Kung ako'y pagbutuin, mas ganahan kong ingon ini nga bay. Masayahay. Amakan ang bungbong, nipa ang atop, kawayan ang sawb, nindot siya kahigdaan, maglusot-lusot ang hangin, di na kinahanglang electric fan. Kung ako'y papuyon og ingon ini, okay kay kuoy. Ay, kana diha, kanang bakante nga dapit, hawanan ko na diha. Unya, tamnan sa gina nako. Gusto nako orchids ang akong ibutang dihang dapita. Unya, kana diha, gusto ko rose. Loy ka nindot kit sa inyong pwesto, uy. Nindot. Pero dili man kanan si Amy din Di siya ganahan din Nga naman. Kay dili siya gusto nga mapuyo din sa probinsya. Wa din ang iyang kinabuhi. Oo niya. Hinungdan na may balik siya sa siyudad o Kibiyaan mo? kay dili ko makahatag niya sa tanan niyang gikinahanglan. Kay unsa pa may iyang kinahanglan noon? May bay og yuta na mo. May trabaho na sa siya. Matud ni mo nga nakahuman siya sa pag-eskwela, di pa? Unsa di yang gusto? Daghan. O dili ko makahatag. Pero dili na rason nga magpakawa ka sa paglaom. Gusto ka. Dili ko mahimo magpakawa sa paglaom. Samtang buhi pa ko. Mulaom ko nga mubalik raw niya siya din uban sa among anak. Dave.
Mahal ko ni Amy. Mubalik raw niya siya. Kung mahal ka niya, dili ka niya biyaan. May bugat siyang rason. Sama ka bugat sa mga material nga butang nga iyang gusto. Jin, Mas bugat kaysa iyang obligasyon nimo o sa inyong anak, mao ba? mubalik siya. Kung hangtod niya ng adlaw, paabuton ko siya. Hangtod ka no sa ka magpaabot, Dave. Hangtod ka no sa ka magantos. Hangtod na may piniktik pa ang akong kasing-kasing. Ug siya ang ipaningkit ni Ine. Dave, Yun, may barutan ka. Asa ka, Jenny? bahala ka di ay. Makalagot ka. Jin! Jenny! Ayaw na pagbiya! Jenny! Nagkasabot ko. Ibati ka og simpatiyan ako, Jenny. Nagkasabot ko. Bugo tawana. Kibiyaan na kani, magpaabot pa gihapon. Tanga, gyud. Auntie, asa di ay ka? Mo... Day, hunas man ron. Gusto ka mga totos dagat? Manginastar, makasuway ka sad. Wabi aning hunasan dito sa among gipuy-an. Mga oras na, dali na mo, Ellen. Yay! Dakat! Ko auntie. Umaniw na, Miss Baybayon, aron mo pa uli na ng usaniha. Ha? Dali na. Sige. Ito na. Pero si Dave... Ay, uday tuod. Mauna ko Miss Baybayon, ha? Ato as di, apas mo. Ellen, dali na. Mauna na tas dagat. Bye-bye, auntie! Bye-bye! Ay, makapalik naman ni noong ko sa aki. Pildi kay hapon ko. Kindi mga ingon ini, kindi ba? Mura ragmio yun sa mga bato. Pero inikuha ni mo, kinason di ay. Ay, tanawa, kita ka? Hello, Makao na? Uy, kalami ini, Mauni manok-manok. Ubay-ubay gini dining dapita. Kay dili mo kay daghan ang manginhas. Dahil manguha taga dinhiraman sad. Pero para konsumo, sad dili para baligya. Kanindot. Kamahal ba ini sa syudad? Ay, hala, di ara ay. Mao nang imong gitudlo na ako gaganina nga ani ni Kati, di ba? Oo, mauna. Kamao na ka, ha? May mo ka naging bupuyo din, Jen. Ganahan man siya kong probinsya, ti. Mingaw. Samo ka dito sa Manila, uy. Ay, kumusta na doon sila sa papa ni mo? Wala ko makapangutan ng dominda. Kaloy sa Ginoo. Tuanas laing naswit. Uy, ba? Pastilan, no? Unya ka naman balik ka man din Sumbo. Kay... ingon pang papa, mingawan jud ko dinhi. Kay ni adili sa Cebu ang akong pusod. Maogid day. Ang salamat sa Ginoo nga nabalik ka dinhi. Wa sa jud ko magdahom nga magkita pa dito pag-usab. Basta kay mibalik ra ko og Cebu og naghandom nga unta. Ikakita mo pag-usab ti ana. Og gidungogid sa Ginoo ang akong pag-ampo. Nagkita kita pag-usab. Uy. Salamat sa Ginoo nga niya ka day. May kauba na yus, Dave. Kahit man ko nag-uwi mong anak. Ahay, hinungdan nga nagkinaglan ko si mong tabang, Chin. Maminaw na ni mo. Yuya! Uy, Inday, Ellen, unsa man? Ayi ka unta nga ada yuyu food dakan kaayo. Abi ba na kumibiya na ng tawhana, uy? Ibalik mo lagi na. Dili pa ka ana ati nedang pagkaon. Ay, Unsa ka? agay! Ano ka? Kasakit. Ginoo ko, wa ka magunay magkinilas. Kay nagsandal man ko ganina. Mong nagtiniil na lang ko dinhi. Kasakit. May mo pa katulob stuyo. Agay. Dave, anak, dali na ko diri una. Dali ra dong. Ano, Nay?
Ay, agakaon ang disday gini kay natunok man istuyom. Ubay-ubay gyud. Sakit. Ha? Uy. Oh, Ay. dali. Oh, Ay! Nga nag-ialsa ko ni mo mahukoy. Pero sa malitig kag ipasagdan nga mahog. Dugay na. Siya magingan? Ingon ko sakit kaayo, hagay. Diya kalingkod. Kapdos, ningul-ngul. Natunog ikaw, auntie. Uday, ampi ka sa ingon ato ha. Katong tuyong, kay sakit kaayo. Kapaw man ko, anak. Di man ako tuoy, anak, kay sakit man ang tunog. Tambalan ta na. Sige na dayon, tatay. Tambayin na si auntie. Close your eyes, auntie. Close ang eyes? Nga naman. Tambayan man ikaw, tatay. Iyan man imo tiil, tatay. Ha? Unsa? Uy, tinibata ay. Kimanok iya tiil. Kitunok siya anak tuyom. Pero, dili na mao ang tambal. Dili tambal ang iya, ha? Basin, ma-infected pa hinuon kung imo nabuhaton. Kadaghan ini. 5 ka buok. Ha? Nahinamdum ko sa una ni Imi. Diyang natunog sab siya og ingon ini. Nagpakugos siya nako paingon pagid sa pagpauli sa amo. Di lang ko pakugos ni mo kung mauna. Ha? Snabya ka, ante ako, tatay. Suko ikaw? Ha? Uwa na siya masuko nak. Kuan lagi na siya, isnabira lang gid siya ang tinimo. Oh, unsa man di? Gidaot ko ni mas bata, ha? Ayag doon ni tatay ni mo, Inday, ha? Sige na, ampi na ng tili mo. Ipatong sa kupaa kaya ako natabalan. Bibi, Ay, hinaya pa. Sakit ra pa. layo lang nas tinai eh. Agay! Agay! Muiyak po ka, ante. Ansa? Ha? Dili, uy. Ana, ganda na ko ang mga pagkaon. Why don't we eat? Gitambalan pa si Jenny ni Dave. Nay, una na mo nay. Dungan ta. Nakatuog ng bata. Ang bibi. Ayaw niya na. Kaya basig wa pa mahinanok. Makamataon niya kung imong kuhaon. Basig ikapoy na ka. Binod ang imong paa. Wakoy, pila ra may kag ini nga. Gaan man kaayo ni. Makadaog ka kung alsa. Gaan man ka. Oh, alas siya di ay. Kaya. Bukira. Gislo malagi ka diyang natunog ka ganina. Tunok pan to. Oh. Mao nga dili ka makaalsa kay may tunog ka. Asay maayo kung kamunda na lang ang akong alsahon. So, mahug pa lang inuon ni. Kaya na ko. Ay si kinambog. Kung kaya na ko, Di kaya. Pero ayaw na lang pagsuway kay madisgrasya o niya ta. Kusnito ang tagit ka. mapagi ka mausap no? Para ikaw rin nausab. Daghan na nausap na ko ang kunan ko na. Pero, ang pagtanaw na ko nimo isip, akong sun higala. Di na ka na mausap bisan ka sa pa dyan. Higala. Bitaw, kita man. Kita mo lang. Alsaw na mo, be. Sigara pa. Dili kay kusnito na tika. Sikaran ko pag ginambag-ang nimo. Tawa lang ka diya. Si Ma. Sir? Oh. May mo bang mag-sulti ta? Sige na, Dave. Ako na ibahala ni Inday, ha? Salamat. Balik ko. Oh. Kiapil ko niyang gihakan sa aping.
humaniyagi si Elaine. Sir, Nag-sir ka lang gihapon ako. wa ko maanad mo sangkit ni mong tatay, sir. Naanad ko nga amot ka. Then, that will change sugod og mga dawa. Ha? Nga naman. Dili na ko na mong patrabaho dito sa resort, sir. Ayaw ka bala ka, sir. Dili ko musulti si mong asawa. Nahibaw ko kung asa kong lugar. No. Dili ka na ang butang ko ipasabot. Pero, yes. Dili ka na mahimong mo trabaho dito sa resort. Isip, usa ka panday. Ha? May nauna-unaan ka bang negosyo? Sultihi ko. Andam ko paghatag og igong kantidad alang sa imong pagsugod na ini. Ilang kamilyon ang imong gikinahanglan? Ha? Milyon? Just tell me. Ug karon rayon. Hatagan ko ikaw og chike. Unsa?